sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Minchi. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay niining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, I Can. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Makining sa kababay nga taga Verama, Cebu City. Nga tumatatampo, nagdasangan nga Minchi. Oh, Minji, Janice, naigreklamo ang inyong prinsipal na ako na mo ikaaway dito sa inyong eskwelahan. Ina, gibugdo man si Minchi pa. Siyempre, ang na magbutan aura ko. Labanan din akong pinanggang manghod. Dili ba, Minchi? Maugit pa. Dili ba gini mo sagot si Ate Janice nga na mga away nako, no? Sa sunod gani, kung naay mangaway ninyo, aw isumbong sa mga teachers. Ay pariha ni ron nag-una-una og sumbong ang inyong kaaway. Na, kamo na hinuoy na himong bati. Nakasabot? Opa. Abi ninyo, nalipay gid kong nagtanaw ninyo nga pinangga kaayo ninyo ang usang-usa. Kamugid mo ay maglinabanay. Awangan, sila ramang duha ang magsuon. O puro pagid babay. Maugyod. Mao nga ikaw, undangan na ng bisyo nimo nga magsigig pamabay. Oo. Kasi bakog ang imong mga anak mo imabawsa na ng tabuang nimo. Puro bayat ni mga babay. Ana, ari lagid pa daw na ko ang istorya. Sige na. Mga una tagtiwas ko. Ate Janice, nakoy chika nimo. Ano man? Uy, ay kong ing na nga na nakayuyab. Ha? Wa pa uy, crush pa lang gani. Oh, anak ba? Sabi na kong nag-uyab-uyab na ka. Kaya wa pa man gani ko. Ikaw na hinuon, nakabata pa nimo. Dili pati uy. Syempre no, ganahan ko nga unya na ako mag-uyab-uyab kung naa na kay uyab. Aron magdungan tag minyo ba? Unya magdungan sa tagpanganak. Bitaw, no? Kanindot ka, anak Minchi, sa? Pero sige lang. Puhon, mahitabo na gid na, day Minchi. Dili lang ko ta magdali. Dili bitaw ta magbuwag. Mag-uban na kita forever. Maunang dili ko ganahan mo ulit, dire. Magsige magagyaw-yaw. Kung dili pa unta ka magsigig papadlong, dili unta ko magyaw-yaw. Batlong. Halate, Batlong ba ko? nag-away na sa sila sa mama o papa. Ito na, ato na to sila. Layas na! O gayo na pakita na magbalik, ha? Ma, nga naman mo si papa. Imo gid kong gihagit, ha? Nga mulayas? Ha? Wati ka hagita! Gipalayas kyuti ka! Adto na si mo babay! Nakilaing babae pa? O sige! Tugani ng imong mga anak sa imong kabuang! Tugani dayon! Ay, oo! Kagipulan ako sa imong style nga magsige yaw-yaw. Ay, kabala ka! Ay, mulayas ko! Ha? Payaw pa! Yung laya! Okay na lang, nak. Pero magsige lang away si mama ni mo. Kumauna! Mauban ko ni mo! Ate Janice, imo mibiyaan si mama. Bubalik na ko, day. Sa pagkakaroon, uban na lang ako sa papa, ha? Luoy, masagot siya, gawa siya kauban. Basta balik kiti ha. Magpaabot yung ko nimo. Oo, David, si. Bubalik kit ko. Mag-graduate, pabiya ka. Dili pwede mo ako si mag-graduation. Promise. Promise, day. Hinagmata palagi ka.
Dili ka makatog? Naghilak ka? Ngano man ka, ha? Naiubos ko ni ate, ma. Ni-promise siya nga muuli siya. Kaya dili ko na pwede guwa siya sa akong graduation. Pero wagit siya muuli. Ay na, ay sakta na lang yung isa si ate ni mo. Basig na ay rason nga nung wa siya makauli. Unsa pa man kahiyang rason man, no? Napila naman siya katuig gawa mo uli. Ni-graduate na lang ko. O karon, nanarbaho na ko. Isip waitress sa usa ka restaurant. Pero pagyapon siya mo uli. Wa ta mahibaw gud sa girason niya, nak. Wa na lang uta siya musaad nga muuli pa siya. Para dili ko mulaom. Sugod karon, ma. Kalimtan na nako nga maigsuon pa ko. Minsi. Di ara imong tubig, sir, oh. Thank you. Miss, pwede yung mga ayos yung number? Ha? Dugay na kong nakabantay ng dinhi. Usa ko sa inyo ang mga regular customer. Sige na, miss. Bastos ka, ha? Nga naman hikap man ka! Sas. Di na siya eh. Brad! Ayaw ka na ang babae, Brad! Napagabil-abil ha? Ganong di man? Gusto kang napasagdan natin ka sa imong kabastos niya, ha? Minsi unsa man eh. Ha? Ayaw ko nag-ingon anaa ang customer. Oh, ma'am, dili man ako'y sadaan, ma'am. Gibastos ko aning tawana. Gibastos. Suki na guna nato siya. O karon lang yun ni nahitabo. Ma'am, saksi ko sa gibuatan ng tawana. Pero kung di ka mo to, may pagmuundang na lang na siya. Miss, dali, tara. Oh, asa man ta, uy? Mga play taglain. Hoy, Minsi! Asa ka, oy! Sorry kaya nga, nagbut-buot kog daan ni Mother's Park. Okay ra, uy. Di kapoy naman sa kugos batasan atong manager na mo, good. Pero may kong kontrahan. Kita bitaw ka ato nga. Bisag dili ako mo isadaan. Ako gayang pasanginlan. Og abi nimo, pasalamat na lang sad ko nimo. Kay tungod nimo, na ako'y kaisog nga mo pahawa sa akong trabahoan. Minchi di ay. Ikaw? Jerry, nice to meet you, beautiful Minchi. Pwede ko mamisita niya ni mo? Minchi, sige na. Ikapilin na ako na pamisita niyo sa inyo, pero huwag ko ni masulta. Promise, di talaga ito kapasakitan. Apit na ko mularga. Sige na, please. Sige. Gisugot na ka? Yes! I love you, Minchi. Bye! Amping! Anak, ay nakabantay ko ba nga nagsikik ari si Jerry? Ay unsa man ka muna? Oo, ma. Ayaw lang kayong ihatag na yatanan, ha? Siman ra ba kaha na? Ingon ba ya sila nga ang mga siman ko no? Manluloko. Dili sa siguro tanan, ma, uy. Og suod sa pila ka buwan nga pagpanguyab ni Jerry nako, ma. Nahibaw kong maayos siyang tao. Sige nak, pasidaan lang ning ako ba?
kwintas, babe. Bagay gikayan ni mo, babe. Babe, mular ka na sad ka. Mingawon ko nimo. Sige lang, babe. Para masanit sa atong future. Parang puhon, magpakasal na ta. Oh, babe, nakasabot ko. Minchi, hinak. Nakpagmatanak di. Unsa man na, ma? Nay nangita ni mo. Tuwa sa sala. Ito adayon ka. Kinsa may... Oh. Ate Janice? Nay, Minchi. Ate Janice, nganong karon pamangkat eh. Dugay na ba yung kay kung nagpaabot ni mo? Huwa malagay ka manawag na mo. Nahiubos kayo ko ni mo, te. Sorry, Daya. Napadakos ka talaw. Nalok ako mga basing gusto ko kanako. Gawa ko makatagas sa mong graduation. Sorry kayo, Day. Okay na, te. Basta ari na lang ka, ha? Dili na ka mo biyag balik, ha? Oh. Imo na ning anak, te. Naminyo na di ay ka? Naano ko'y kaipon, Day, oy. Pero puwag na, me. Himabay kayo ko. Mao ba? Naanasa na ba ko yung uyab, te? Mao ba? Ipalaila ko, be. Ni ana ay, nadawag na si Jerry. Hello, babe? Babe, di mi makabiyahe karon kay naikakulian. Kining mo na ko niya nga po na. Gusto ko makikita nimo. Sige, babe. Kaya nasa ko ipailaila ni mo. Magpaabot ko ni mo. Lingkod, babe. Te! Naog na! Ni ana si Jerry! Naaday kay ate. Huwag mo ka mag-isgot-god. Naamang ko'y kahiubos niya, good. Basta, istoryahan lang unya, tika. Ang importante nga karon okay na mi. Happy na kaayo ko, babe. Ni ana sa ate ay. Hi! Nakita. Gary? Te! Jerry, te. Dili, Gary. Dili, Minchi. Gary! Muli tinuod pa nga niya. Ha? Siya ang amahan sa akong anak. Unsa? Grabe, no? Hasta akong igsuon. Sa kadagan ng babae, Gary. Mas maayo pag kung taglaing tao, kimadawat pa na ako. Pero akong igsuon? Sabra naman, sad. Janice, sorry. Huwag ko mahibaw nga magsuon din. Huwag kay ayo, Gary. Kinsa magyud ka, ha? Kinsa magyud ka? Jerry? Gary? O basig na pa kilaing pangan, ha? Kinsa magyud ka? Minchi, sorry. Huwag ko musulti nimo nga may anak na to. Sorry gi kayo, pero huwag naman ni si Janice. Ug ikaw nga akong gimahal, Minchi. Ikaw. Buhi ko! Minchi. Nahibaw ko sa inungdan nga nung nagbuwag mo. Kay tungod sa imong pagkahimabay. O gusto mo imong gi-expect, ha? Nga mo padayon pa ko aning atong relasyon? Para kung mapamabdusan ko nimo, mapulaan na sa dunya ka. O mangita na sa kaglain, mao ba? Minchi. Magbuwag ta, Jerry! Te Janice, sorry, te. Huwag ko mahibaw nga usa rin kalalaki ang atong kibahal. Okay na ko, Day. Nahibaw kong mahal ni mo siya. Padayo na lang ninyo kung sigurado na ka niya. Dili, te. Ako na siya gibuwagan. Mas importante na ako ang atong panagigsuunay kaysa sa mo relasyon. Love kay tiga Ate Janice. Salamat, baby. Dali na ako naka-move on ni Jerry. Kay naaman ang akong maguwang o pag umangkon nga mao'y makadivert sa akong huna-huna. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.
Sa mga higalang kaagi ni Minchi nga taga Verama, Cebu City. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga tuhan, I Can.